Ini berada teman-teman nama kami apa tanam medis. Dia pada buana sama siapa apa? Bismillahirrahmanirrahim. Dapat eu punta no nu. Ano ali ano mo di kape. Wa. Alhamdulillah Rabbil Alamin. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga pagariakan, mga bubayakan sa agama Islam, gi pamanasugawi adita no di seminar. Nagyang ka iya gawi na ubatan no na pamimikiran na gawi iya mapiyas yung mga ginawa tanong. Gawi iya mapia siya katanwa mga Muslim. Yang kaya paman na katatagutan usagi yang kaya darpa. Ano sabab? Nakagiuman mo magi yang kaya gawi na di itano di paganan ng suagama tanwa Islam. Gawi iya apagasunggay tanong sa oras di itano di paganan si agama tanwa Islam. Atawan tanwa yang kaya kapag nada si agama Islam na miyakala laini asimba si Allah subhanahu wa ta'ala. Nagu ini sugur katanwa yaw Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagyang kutwa kiyatruan yanun Atiyana talabul ilmi faridatun ala kulli muslim wa muslimah. Ayaman nagyang kutwa katru Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na swatiya na sukatuntuta sa iku ilmu. Diundi kapagana da utaw na paliugat si iku lang wa na muslima datu na gusto muslima bai. Masya Allah. Nagigo nagyang kaya kapag nada si kuwagamatan wa Islam. Kebaluitan wa mga tao ang mangungunutan si iku kadunantan wa Rabbul Alamin. Galabagai miyakap pia-pia di pepakaran ni utaw si iku kadunan niya na Rabbul Alamin. Mga pagariakan, nagu mga bubayakan si agama Islam, ayad nutua miya pakalangkap tanu, pumagusay tanu sagyang kaiyagawi, nagyang kutua sifatul haji wal umrah. Maana agyang kutua rupaan. Ayaman nagyang kutua sifat na rupaan. Udi natigdan wa bunta nagyang kutua haja gugyang kutua umrah. Pemamenutulang tano agyang kutwa okito kita.
Akakeswa utau sagiang kutu kapaghajian nagugiang kutu akapagumranian. Nagyang ka iya kapaguseta noron. Nakupagaya sumya makalala ka oro katanudan amya undad nagyang kutu akia pakapaghajiran udi nagya pakapagumrairan. Napkerilitira nagyang ka iya pumaguseta no imanto. Neno kasus sa katanuro na dama makalalakaw namya kapia-pia kapaman namya adban sagiang kutu aswatan sagiang kutu kapenggelebekatan insyaallah si kusuguan rakatanu Allah subhanahu wa ta'ala. Na importante ama paganad tanu. Yang kaya pamakauman saya nagugyan kaya maabang sa tanu pumakin nagsiran sa live na kanaba miilang nagukna ba anto na ini may isra pagi ang kutwa orasyo kagi ang kaya mo dutan wa pumagusain tanu insyaallah na isad na ya sagi ang kutu mga importante kasuatan ro na mga Muslim. Walillahi alhamd. Tigong mga ulama at igira iprupa agyang kaiyapaman na rupaanu hajagu sa umrah na ayap pakaasal apkuan o mga ahlul ilm nagyang kutu hadithu Jabir al-mashhur yang kaya kapulutulatan nurun insyaallah na inaloyaya o Jabir. Tigo mga ulama amadagalatan tu inilayami ang mga riwayat ang mga sahiha. Naguthabita anin Nabi sallallahu alaihi wasallam na ayat tigiran miyatal kisami. Udi na miya samaray sa miya tigian apaman na sifat agyang kutu hajabu sa umrah nagyang kaiya pagaluy nagyang kai alim ami surat sa gyang kaiya kitab. Paman na madagal ko na yakiyakuan yan na hadith. Sagyang kutu paman na mga hadithu Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na paman na piyakasumpa-sumpa tira nagyang kaiya paman na sifat rupaan nagyang kaiya hajabu gyang kaiya umrah. Tigong mga ulama, aamay ka makaw maagyang kutuwata wa kubaya maghad sa mikat. Ako to. Igira ko na paman na so miyaghad, udi na pagumra na miniraot, minisampay sa kaniyang sagyang kutuwa mikat. Miya panutultan o si ikum miyangaw na agyang kutu mikat. Upama ko si ika, makapupuon sa Madina, o di nasika sudarpaka na sumiyagaduga sa Madina, nasika din na makapmikat sa Zulhulaifa. O pamako sikap man makapupuon sa giyang kanan na tumampar sa Najd Riyadh, na ayamikat ka na giyang kaya Qarnul Manazil. Qarnul Manazil. O pamako sikap makapupuon sa Sham, giyang kanan na mga darpa tumampar sa Sham, na ayan mi katakan nagyang kaiya Zuhfah way. Nagyang kaiya Yaman, darpa Yaman ingda Yaman na yalamlam magyang kutwa mi katiran. Sama nuto. Napunutun no mga ulama asu mga Muslim na apian no siran ruuden na miyakap mikat sagyang kutwa mi aluitano. Agi sunabitan wa Muhammad na ayakabasan ya nahunna lahunna waliman ata alayhinna min ghairi ahlihinna. Giyang kutwa mga bikat narkuto mga tawa paman na maging sa giyang kutwa darpa. Nagusto mga tawa sugod sa giyang kutwa mikat. Nabasta ati mga ulama agyang kutwa taw amakaw sa giyang kutwa mikat api ando din sa giyang kutwa mi alu itano. Na ayasun na ati mga ulama nagyang kuto apupay ko agyang kuto ataw. Naman ito agyang kuto paman nakapi agyang kuto kipenggulalan tanu sa agyang kuto simbol tanu si ikwallah aginan su ikalima arukun wa agama tanu Islam.
Ayat dan tanu na basta amakau makasamikat. Na pagja sunna nagyang kutuaan yagtasil. Napigo ko nagyang kutua tao. Ino to kagian na malulumpi o nagyang kutua tao. Nagu isa pa napaman na kekondisyon nagyang kutua tao. Basta man napaman na ad nagalabag. Apang galabag ka na ka, napigo ka na kami kondisyon ka. O po nagyang kutua galabag, apang galabag ka na ka, nadaka, nagyang kutua ka, apang galabag ka, nadaka pigo, nabubukol lang ka. Ayad na kailangan kao na tingin na palawd na agalabag. Way, nagyang kutua galabag, nabirisin po labsuto kao to. Naisay niya paman nakapiyaw agamatan wa Islam, at kasutin niya nagyang kutua paman na bubulawasan nagyang kutua tao. Tanong din iwan, gina ni pagampaganay, basta awad na makalala ka orang katanong, insya Allah, na hindi ka pa kaumatan o sa mikat, nakagigyan ka na mikat, ayabu paman na lalayon na kanon na kasagadan, nagyang kutua paman na sa Zulhulayfa sa Madina, kanabo tumawatan sa Madina. Okay, kanabo mawatan na tanto sa Madina, kapaman na sibuto sa Madina, nagyang kutua paman na Masjid Ru'u, naad na paman na ikisibero na siar, amiyang makapia-pia, ako pa kaya diyo dipigo nagyang kutua tao. Miya kadagdagan ito paman na mga shower, o di na paman na siar, ako pa kaya diyo dipigo nagyang kutua tao. Dito anta akamama, ako pa kaya diyo dipigo. Nagyuti pagampagan na yung panggalabagantan. Apaman na sukapigo. Anto na pa ng mga pagari ay sunna. Natigo mga ulama, أَوَيَأْخُذُ مَا يَحْتَاجُ إِلَىٰ أَخْذِهِ مِنْ شَعْرِهِ يَحِلُّ أَخْذُهُ كَشَعْرِ الْإِبْطِ وَالْعَانَةِ وَالشَّارِبِ وَيُقَلِّمُ أَظَافِرَهُ. Napadagkon sa sunna tigo mga ulama nagyang kutua kakwa utaw sa gyang kutua mga baraybo niya na kailangan din na makwaon. Ato nagyang kaya paman na mga baraybo na paman na kailangan na makwaon. Agupya kayo wagamatan mo Islam agyang kutua paman na kakuatan ron. Natigo mga ulama alagi dagyang kuto baraybo sa Iraq. Gyang kaya Iraq nagunta norunanan. Bida-bida tanong. Ad natawa paman na miyak karabura-bura gyang kutua paman na baraybo sa gyang kaya Irakian. Uway. Nagu paman na ano paman ada abang pagtu. Na inorono tukua kaya kalilid na paman na gira to paman na dudu na gyang kutua paman na buka. Na napaman yan na YouTube kapuna na gyang kutua madu. Uway, na inuman to kailangan na kung ano nakapaman na ankalinis siya gyang kutua ay nakagyang kutua tao. Okay, na bida-bida na tawa paman na sumatauron na apiya pa na marabong buksairak na nakakana pagumbaw. Okay, nagito ni sugo na katano agama Islam sunnaw to. Sunnaw to agyang kutua paman na kakuha sa agyang kutua paman yan na abaray mo sa agyang kaiyair ka. Anto narima anto na yung maranaw to, man na maranaw niyan. Kana babaray mo niya beturon. Agyang kutua pagito sa ngayair ka tanwa. Hindi ko tanong na. Nah, itaros tanong kami ko na di tanong liya kaya. Anto na panatigo mga ulama agyang kutua laana. Agyang kutua mana baraybo na si emitu sa agyang kaiya mga sanguran tano, sa agyang kaiya piyamalungan tano. Namadagala paman na mga gamit paman na kapakaya gamit tano sa agyang kutua kekuatan ron. Kapakaya agyang kutua tigtano mga durukubli paman na kanabataw nagkapaliin nagkapakaya gitu usar na agyang kutua tano. Ako anong kono to? Paman na pagikuha no to agamatan no Islam kasuna gyang kutua kakuasa gyang kutua paman na baraybon pagito sa gyang kutua paman na piyamalungan na gyang kutua tao. Natatano-tano dan tanuan na nabubud na yamya kasaraguna dan yung na nakalabati. Na upang makapagans ka no? Naid na kailangan na paman nakalabatan. O di na paman na makuha doon na gyang kutua sya'arul lahana. Anto na pinatigo mga ulama wasyarib nagyang kutua paman na biguti yang kaya biguti kung tanong na yang kaya biguti na kung anon uway uban yung kuwag yung kutua sumpa iyo asumpa na susumpa na haram ubay ni pagupawi di kapakay yang kaya sumpa na ayaka ba sa iyo nabitan wa Muhammad na pangarabu na yang kaya sumpa suguan yan
Dikepakai ubay ni paman na pagupawi. Sunabitan wa Muhammad na tiga na sopakan yung sa mga Yahud. So mga Yahud na ayaw pagkatas nila, nagyang kaya bigutiran. Sopakan yung tigo nabi sa mga Yahud, paman na kualiro nagyang kuto, paman na bigutin yung na ayan yung pagkatas nagyang kaya mga lehya. Nagyang kaya mga sumpa. Oy, isa tigo nabi tanwa buhamdan, tigo nabi buntal, udato, paman na kata idiyan nagyang kuto sumpa iyan. Namada kalapaman na sagiyang kaya masa kepakaya doon miraw tangyang ko to hadis nabi na kepakaya kekikisyan na ino kapaman na maapantan wa agamatan wa Islam di kepakay basta ada to na di kepakay ubang kapaman na pagupawi agiyang ko to lehya giyang ko to atigitan wa sumpa na anto na ni sunna natigo nabitan wa matigo mga ulama aso kapanganuko so kapanganuko na sunna uto. Ayamana na upo ka daw makapananganuko matas kay kanuko nagyang kutwa iraw ta kasagyang kutwa miqat na makapanganuko kad. Sama nuto na anto na imialitan wa sunna natigo mga ulama apamanian na nagyang kutwa tingtan wa kako asagyang kutwa buksa Iraq buksa sanguran nagugyang kutwa paman nabiguti nagugyang kutwa kapanganuko naginan na pagalindanan ng sunna. Oy. Natatanong-tanong din yun. Paman-man kuwan na karatas yun na pisulat yun. Nalagid mo na yung kapangani. Dead na bidan yan. Uy, alhamdulillah. Na. Tigo mga ulama, agyang kutwatawa, miniraon sa mikat, apnay, uli na pagumra, yatajarradu rajulu minal makhit, na penanggilaan yan ubang makasulat sa agyang kutwa mga ditaran, aad na mga pamainain yan. Lagi do mga polusyort, Teser, dia kuto paman na litaran merorupan niya nagyang kaya lawas tano. Adna paman yan adna absulda nun sa barukan ito man paman nagi betu atitua ma nagyang kaya al-mukhit. Paman na adna barukan yan, adna ligian, adui barukan nagi nani mukhit. Agin mo na supantalon, na kay supantalon na paman yan na dia kuto adna isulut kaun sa kawanan, nagu adna isulut kaun sa diwan. Nah, penanggilan itu mga ulama agyang kutu kasulu tahu-tahu sagyang kutu litar adna tigtanu apiamanai wa tatayyabu fi badanihi qabla niyati ad-dukhul fi an-nusuk na padapan sa sunna nagyang kutu kausar sa ikekamutan pemirpiuman tanu ko nagyang kaya mga lawas tanu una ang panagyang kutu ada tanu kapakasul cagyang kutu paman na nusuk. Sama nuto ada tanu panakapakapaniat. Ya kapasad ka pigu na pamanian na kekamutan tanu ko na sunna penoto ipaguman tanu sagyang kutu sunna. Ami aluy tanu paman nagyang kutu ikekamutan. Yang kutu kausar sa ikekamutan. Ay nalo yung mga ulama at tigyan na wayalbasur rajulu izaran waridaan nadhifaini abyadain. So makapantagon si ko mga dato na aya ko na sulutaniran nagyang kuto paman na izar agusurida agyang kanan atila na paman na mga puputi na gupaman na agyang kuto lompio. Langon tanong din na miya kay sa ihram. Agyang kuto paman na malasing utualya andid ni paman na kikukos na kaon sa agyang kaya lawas ka na paman na mita taroto pa nagu kalalawanan agi sutwali ano puna yang usara na di kau tu peka paman na di peka ali bencagi yang kaya lawas ka way nagi ko tu ihram gitu ano mga tao sa ihram nagi ko tu paman na mata sutwa tila adua adna ipembetadu sa yang kaya tuma para sa baba naguad na paman na ipembetadu sa yang kaya mga lawas tano ato man para sa puro yuti metuan sa izar warida. Na upama ko sutaw, namya kapamasad no din, namya nang bisag yang kaya sa ingad, inawidan niya ro, adna paman nami sumiron, adna pagarin niya, nalo miya lakawa, miya kadi, udi natunasan, miya masasagyang kaya mga tindetan o sa Pilipinas, na kailangan ko, nagyang ko to asulutan niyan, na paman yan na nativay, na lumpio ko. Ayang mapian na paman na pipian nagyang ko to paman na ihram. Yang kutuwa makapantagon si ko mga bai. Natigo mga ulama subai na sadin sa kabaya iya na sulutan niya na ipagihram yan. Naman ito yung kutuwa paman na
kalebud udi nakiapa kalebud di o agama tanwa Islam si ku mga bai. Kenapa niya napaman na tunay ini sikati sagi sulutan ka. Nama lagi du mga dato at lagi sulutan niyo. So bai nasa din sa sulutan niyo. Naso mga bai, nauban yung pagkarga niya mga ginawa niyo. Biya kalalanan na paman na roksa ini bagay nakatano agama tanwa Islam asa din sa susulot niyo mga bai nagyutod ni ipagi haramiyo. Namiyaw na paman na miya pamagusaitan aya miya pia anditar no bai basta asubay na aya pinakamapi anditar niya nagyang kuto abaya kapaman na maitam naguginan inditar no pamaw miyangaw na ang mga muslimat apaman na mitatagumpi ang mga muslim agyang kuto apaman na abaya apakasapang sagyang kuto auratiran ang mga luluwag apaman na mga ditar. Sa ano ang mga pagariyam, yung mga bai, mga babayam, isikwaga may Islam, na din yun din nagpangasigi kaya paman na mga bai, apaman yan na kasawa na gyang kuto auratiran, o di na paman na tumatanda gyang kuto ang mga auratiran sa gyang kuto alawasiran. Why? Kagay paman yan na gyang kuto alagi duto ataw. Natau tua mawatan si ikulimu Allah subhanahu wa ta'ala sabab sagyang kutu adanian pang parati asusubuan unwaga ma Islam akailangan na subain apkesapangan agyang kutu auratian. Agi paman na gyang kutu ba agyang kaya dunia ki gyang kaya dunia naruntan udun na paman na ketengar nad na paman na mga baiyap kilayo sabu dikira na paman na daitian na mambu agyang kutu da akong bungian. Dahil tiyan nagyang kuto kabubulaw niyan, tetano sana piya-piya, nasusabuin na paman na lagi dua pengasigi, at tingin nagyang si mapia, apaman na porma. O gayid, anak na bagyuti mapia porma, mga bubaya misi ko agama Islam, kapaman nagyang kuto lagi duto na miyas supagyan din susugu anong agama niya ng Islam. Ayat na mapia nagyang kuto apaman na ditaran, apaman na maluwag siya kung mga lawasiyo. Kagiyo po nagyuto yung ditaran niyo, na nanautos sa paman na makapaparatiakan si kung mga suguan na kanu agama tanwa Islam. Api apa namanya wagyang kutu akagdaman niro na sabab sa gyang kutu ayam miya piliyo miya tumuyo na gyang kutu akalak si ku Allah na insyaallah na imbugay rakan wallahu subhanahu wa ta'ala gyang kutu abalas yan na miya kalala sa alungan na mawri. Naman nagyang kutu hadith Nabi tanwa Muhammad at tigyan na may kasubai nasa panganian suauratian, na unutan niyan sukarumanian, na siyapan niyan sumaman na sambuyang iyan, na mamuasa sa ikubulan na Ramadan, na pakasulad din Allah subhanahu wa ta'ala sa ikusurga iyan. Sasadin sa kabaya iyan, andes kanian sulit sa giyang kuto ang mga paminto ano surga Allah subhanahu wa ta'ala. Naman nagyang kuto kalbihan ubay. Na anay tumuuna ka, giyang kuto paman na, makaumaka sa alungan na mauri na mula sang kaunu Allah subhanahu wa ta'ala anda kagyang kutu apaman ayap pilin ka nagyang kutu apatatagusi ko dunia apaman yan nabuniyo ko syaitan ayat nakabayaw syaitan apaman yan na sumanga bain apkilayagyang kutu auratiran Allahumma musta'an na ilidasan urun Allah subhanahu wa ta'ala kaso yan tanwag yan kaya apaman na bitiara tanong kamay kawan na miya kawatan tanong kuman subay, ati ko mga ulama na sa dun sa kabayaian, apenitar niya sa giyang kutuwa kapag haramian. Na, ti ko mga ulama, sumakapan tagong pamano ko dato, na isupangan niya nagyang kaya katifian, nagyang kaya barokano, giyang katif, barokan. Sa giyang kutuwa rida iyan, kau to paman na supangan ko, ikukusa giyang kaya, ayaman na niyan na baru ka nagyang kuto ataw. Sama nutun ayam mo makaliliw nagyang kaya ulo niyan. Paman na lagi din mapulitaran. Paman na ililibot sa giyang kai paman na wagan niyan. Masulot yan nagyang kuto arida agusu izar wayahillu binusukihi alladhi yurid. Na peniatag nagyang kuto ataw. Tiron niyan din wanto na ipaman na ipalalakaw niyan. Anto na ipalalakaw niya. May alitano si kumuna o pagkatano da niyo at dalawa paman na peniat na gyang kutuwa tao. Pamimili sa gyang kutuwa tamatto gyang kutuwa ayat tamatto na gyang kutuwa paman na pagumradaan
na makapasad magumra na umaw maagiyan ko to paman na walo si Dhul Hijjah na paman na pagihram paman o di nagyan ko to ikasiyaw kauto. So kiran nagina ni tigtanuan piyakay sa isa niyan sulala kaunian ayaman na napagads na pagumrapan na paman na piyaka sulay na ilo kagusay tanong insyaAllah. So maso iprad na ayabu alala kaung ka na hajj paman na da umraw agi kapiya waga matano Islam kapaman yan napaka pumimili niyan sultawan to na ikabayayan tumat to kari kira na paman nalalakaw nga anta ka ba ka din na pagiprad na paman napaka pumimiliin tanurun waga matano Islam. Nalangod no to paman na mapya. Langod no to mapya. Tigo mga ulama, aaya pinakamapya giyang utwa kapakapniya tutaw. Nagupaman na kapturuan yan sa giyang utwa paman na iplalakaw niyan, kagimiyali paman na miyali tanong si kumuna, agiyang kaiyahaj, nagyang utwa niya tun na kailangan na di maturutaw, na kailangan kun na anda din kapakada utaw sa giyang kutwa paman na pagdaan yan. Si kumangaw na nakakudar kiran anda ni kapaman na kapaka depo kapaka to ini katang kwa sa giyang kutwa puro kuda ka uli na giyang kutwa untang ka. Man to natrak nanda ni kapaka pagda ka sa giyang kutwa trak ka o di na giyang kutwa bas kagi mga naikadi apaman na pagpakapon sa giyang kaya malilibot ta dunia na paman na ayap kedaan nila na giyang kutwa hajj giyang kutwa bas uway. Nando ni kapakaon to duga sagya ko ta pagdan ka na puni at takakon. O paman ko aya paman na miya pikir ka na baka din pagiprad. Naftero na ka tika labbaika hajjan. O to labbaika hajjan yuto mo kagi iprada paman na iplalakaw ka. O paman ko aya miya pili ka nagyang ko tuwakiran. Apakasisaw na ka titimo na kagi ko to hajja mo sumra. Napakaginaw ka labbayka hajjan wa umrah. Koto labbayka hajjan wa umrah. Labbayka hajjan wa umrah. Upama ko ayam niya pili ka nagyang kutuat tamattu. Natika labbayka umratan mutamattian biha ilal hajj. Koto paman na aya niya pili ka nagyang kutuat tamattu. Natatano din niyo kaya ko na paman na mapiati ko mga ulama na gira ko na miya kada kadun sa giyang kutuat pagdaan ka. Na Tigo mga ulama apad sa sunnah ay yakuna inda ihlalihi mustaqbil al-qibla na giyang kutwa paman na kapniat utaw udi na giyang kutwa kapturuan yan sa giyang kutwa paman na miya piliyan na miya niatiyan na makasasangur kun sa qibla naman na giyang kutwa kaya turaw nuwaga ma Islam apaman na di kapaka kanaba di kapaka iwe nagi sunnah apaman naukuntan wagyan ko tuwataro to pabalas at iko nabitan wa Muhammad al-hajjul mabrur laysa lahu jaza illa al-jannah yan ko to amiyat tarim ahaj na dad na balas yan inong tagyan ko ta surga wallahu subhanahu yan kaya kapungan na tanuro na di tanwaya di pangumpleto na yan ko na mapi at iko mga ulama sunna na amay kapniya tagyan ko tuwataw nasasangur niya nagyang ko tuwa kiblat paman na tigitano ako may kiblat ويقول naisumpat yang mensagiang kutu abturun yan Allahumma hadhihi hajjatan la riya'a fiha wala sum'a wa yasra'u fi talbiyah isumpat yan sagiang kutu paman na kaya paniat paki ilay-ilain naguda basi kapek ini negen kauto paman na pelaguyan na kauba makasul lagi ang kutu agal bekas sagiang kutu paman na kapek ilay-ilain nagubiang kutu kapek inagan sum'a naisumpat akaw kung natin kung mga ulama tingin na Allahumma hadhihi hajjatun la riya'a fiha wala sum'a ya Allah yang kaya kaplalakawakan yang kaya kapagajakan kapagumrakan nadad na basi kapek ilay-ilain naguda si ibada basi kapek inagan ay mana na ikhlas iku Allah subhanahu wa ta'ala naman penatigo mga ulama ay sugu sa giyang kutu atawag yang kutu atigitan wa talbiyah. Anto na italbiyah. Pagkadatan wag yang italbiyah. Inungkap naman nagatigan na talbiyah. Naginan sutigitan wa labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk
la syarika lak. Kata paman na biyak kapi ni giang kaya paman na talbiya. Na basta agyang ko to kapakaw mar mga tao na madagira na giang ko to paman na milyon na mga Muslim of talbiya na mataan din na rin pagariya alumi makadnagiang ko to pusuka. Yang ko to sa mga tao paman na lagi do paman na aanugunan niya nagyang ko to tamok yan na di pilalakaw. Na paman na upo nagyang ko to paman na katitim mga Muslim nagyang ko to kadiran di ka talbiya kapalabay apaman na isisa gyang ko to suara na mata na rin mga pagariya kepikir ka tigaw duun niya ka nakudiya ko rilay wallahu subhanahu wa ta'ala. Milyon besar ya mga tawa paman na aarap niya nagyang ko to alimu wallah. Milyon besar mga tawa guguro ko nira narilang siran wallah napakataubat siran wallah. Na inuwa ko ay paman na miya tumbang ako bisang kaya dunia. Mga pagariya pagapastan wagi ang mga ginawa tanong. Panamaran tano'y paman na matataw si ko mga ginawatan wag yang kuto akalak si ko kalak ko Allah nagupaman Arab sa giyang kuto alimu Allah subhanahu wa ta'ala inwari giyang kaya tamok apaman yan na tamok kaya paman na tigitan wa sumulan lumi wag yang kaya tamok nagyang kuto ba apaman na o bigang ka Allah subhanahu wa ta'ala sa tamok na maluka pamimikiran apaman na milalakaw ka maganap ka giyang kuto ay kalimaro kuno ang matano Islam ka insyaallah na kanabaw to kelbad sa giyang kuto at tamo ay ayam mikir ka ron asu Allah subhanahu wa ta'ala na miya pikir ka pag-usar na kakuagama nati paman asu Allah mikir ka na paman na singka paninusar kuagama niya na miya kalubulubu giyang kuto ka sumbiron wallahu subhanahu wa ta'ala wari sembian niya na giyang kuto at tamo ka tawa biyon wallah sa tamo kuna inusar niya sa giyang kaya mga haram Minder mat namya kataban na siyang paman namya kalagi na panubagyan ko to singkan inusar agyang ko to paman na tamok kay ni bugir kay ni sariger ka wallah sagyang ko to ay kasusuat wallah singkan din namin isuporta sagyang ko to ginawang ka gulalan sagyang ko to kapung gilubakang kasi ko ikalimaro kuno agamatano Islam daginan mga pagarya so ayaman niya na madudu agyang ko to pamikiran niyan napakaisisang ka Sayan na mapian agyang kuto apaman na ganapang kagyang kuto apaman na ruko ikalima ruko no agama Islam kaana kamay lay agyang kuto mga tao sa agyang kuto kap talbiran apaman na uman isakiran na en naman niya ta sa agyang kuto agya pakauman yan ro na paman na pinggal bakyan agyang kuto haja ikhlas iku Allah subhanahu wa ta'ala mga tao to ay aarap nila nagyang kuto apaman na limu wallahu subhanahu wa ta'ala yang kuto apaman amay kasukon sa mga tao na mapuro-puron sira na matimo-timo siran sa Arafah na tigu wallahu subhanahu wa ta'ala hay mga malaikat ka na ilayan wag yan kaya apaman na mga uri panakan apaman na miyakaw masiran saya asisiran na punsa yang kuto apaman na pimberang ang mga darpa na ugyang kaya pakaw mayran saya na paman na marunot panagyang yang kuto kikabuburingan siran yarjuna rahmati na ayad na sababati guna tigu Allah apaman na kaya pakaw masiyagyan kaya mga uri penakan ay mga malaikat akan nagyang kuto aarap nira nagyang kuto alimu akan na tigu Allah subhanahu wa ta'ala naudin kau to experience pagariya bang ka dinap kenag namataan ka di kau mana nagyang kuto aparatiyang kasi iku Allah subhanahu wa ta'ala amay kami sa ugas agyang kuto mga tao akim bangala sa miya mga puti-puti Aku gurau ko nilang su Allah gyang ko to ang pangawberan sa harapan na umanisan na paman na impruyin ang gyang ko to alimanian. Adi mamang nising ko Allah subhanahu wa ta'ala. Katun ka gyang ko to ang mga tao mamang alimbaba na pagkaguraw ko din sing ko Allah subhanahu wa ta'ala. Adi niya ni masinita gyang ko to paman na miyaw galubagyan sa iko dunia. Bini mamang ni sa ila, ni mamang ni sa taubat sa iko Allah subhanahu wa ta'ala. Manya kalaro. Apaman yan ng mga tao, adun ni paman na kaumagyang kuto waktu alugur. Nataman sa lima umagyang kuto waktu magrib, naguguro ko niya din sa Allah subhanahu wa ta'ala. Nauli ko to kilay. Apaman na di kami sa usagyang kuto mga tao, sisikiran nagyang kuto, malaparatia sa Allah subhanahu wa ta'ala, nas kamambuna paman na di kakataguan sa dito aparatia. Kaya di ka kasi magyang kuto mga tao. Ang mga tawa paman na aya rakiran nagyang kuto paman na rilansiran wallahu subhanahu wa ta'ala. Upun aya paman na upun aya bu ay pedagan nagyang kuto ang mga tawa kurang kirang suparatea. Nagyuto din na pamoy kuno tunutan aparatea ngasi ko wallahu subhanahu wa ta'ala.
Ino man ari mga pagari ay pumimili agyan ko to ginawai. Kasanun sa ginawa ka na yuto din naman ba ipaman nagalabag ka. Sanun sa ginawai ka sang kaya dunia. Nagyuto din naman ba ipaman na di gano din na paman na tingtanwa makapumbaga ka. Di gano din makapumbaga. O puno pili na ka nagyan ko to mga tawa mga barasambayang na mapakapsambuyang kairan. O puno ya pili na ka nagyan ko to mga tawa paman na barapuasa na mapakapusa kairan. Sanun sa galabukiran na paman na ketuyo kairan sa giyang kuto galap. Upo na yung mapili ka, nagyang kuto mga tao. Ako rang kira nagyang kuto. Akalak paratias iku Allah. Nagu mga tawa. Mawaraw sa giyang kuto. Di kang galabag sa giyang kuto mga kadusan. Mga pagarian na udi ka makainakan. Kapag di ka di makang galabag sa maratan. Na. Malutano kaso'y nagyang kaya labay ka para paman na yung mamumemorais. Nagyang kaya labay ka pantano paman na tingtano maririk para doon sa giyang kuto kapag kaumatano rin siya Allah. Pero mananag mo, atigo mga ulama ayat talbiya nagyang kuto labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Miya kalubun-lubunan. Kata paman na isurat si ada madu kalay. Naigina paman na dito ini katawan na miya kaumataro. Nabarka demi ni bagay yang kuto amay ito ako tayo na paman na gibsip murais kepasangan so tau kepakaya dini yang pan na paman na kebetupi biasa bab sa gyang auto paman na mano kiat kawan sa gyang auto paman na mini dua guna gyang auto paman na parukunan paman na betian yan namya kalebul budaya pero mana na kambu labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak kau tu yuti paman na betuan sa talbiyah. Tigo mga ulama asu mga sahaba Rasulullah na ad na ipugumaniran sa giyang kuto at talbiya. Anto na ipugumaniran na ipugumanan usab ed ko mga sahaba Rasulullah at gira na labbaik zal ma'arij labbaik zal fawadil. Kauto gito paman na kalima apaman na labbaik zal ma'arij labbaik zal fawadil nasukon sa mga sahaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ipugumanirano to sa giyang kuto at talbiya. Alhamdulillah kapaman nagyang kaya sumiro sa giyang kaya kitab napketo kawantan wa giyang kuto di rakatan matatago. Napad sa sunnati ko mga ulama sa giyang kuto at talbiya na an yarfa'a sawtahu bit talbiya na pagpakatanugan ko nagyang kuto at swara o mga dato sigo mga dato. Matanong nagyang kuto paman na di kiswaraan sa giyang kuto at talbiya. Na may ko nakasutaw na makauma sa Makkah. Istuhibba lahu an yagtasil. Makauma sa Makkah ang kuto tao na sunak man ang kuto kapig yang pamana peruman. Aya mana nami pigu dun sa mikat. Asun na uto na paman na umakaumas kaniyan sa Makkah. Nagyang kuto paman na makapiguro man. Sunna bud niya kapakaya pigu ka. Apaman na kun kagiyang kuto sunna na kapakaya manadiga dun pigu. Way kada baro problema. Fa idza arada an yatuf اتبع الرجل بأن يكشف عن كتفه الأيمن ويغطي كتفه الأيسر بردائه. Amay ka makauma ko nagyang kuto ataw sa paman na Makkah. Amakasul sa Baitullah mga pagariya. Yan ka na Baitullah na andun di paman na kailayang kaun. Namata anari ka paman na ayabu paman na di ketahuan sa gagawa ko paman na di kerang nagyang kuta poso yan nagyang kuta tawa paman na tumigas nagyang kuta poso yan amya panud na paman na kalusta nagyang kuta poso yan langon na kenagakan na mga tao apaman na kelang kaun yan na Kaaba nayad na rin mga pagariap ketusan yan nagyang kuta paman na kakadat wallahu subhanahu wa ta'ala ang uyang kuta kababali wallahu subhanahu wa ta'ala may nga din sikulang wantaman nagu ayat titu-titu simba nas wallahu subhanahu wa ta'ala ano ni kailangan sa Kaaba na tigo mga ulama makaumasutaw sa Baitullah na aya ko na sa sunna nagyang kuto aya ikidi niya sa gyang kuto paman na gyang kuto ridaiyan yang kuto arida iyan, apaman na ikukos yan sa giyang kaya paman na lawas yan, na bekaliyon yan, ayamanan yan na imbubediyon saya, na bekaliyon no nagyang kaya kawanan. Amay kaptuwap tanod, aptuwap sa mga tao. Ayamanan yan na, dati sumuna na mililibod saya, na di ko na kaon na
sayang ka paman na pagaliw na kau nagyang kaya limang kaakawanan ugay nagyan nasa sapangan din nagyang kaya diwa gyutip betuan sa ittiba way gyuto at mga ulama ittiba lapadali sa saratu mga ulama agyang gutua paman na ila dito absutaw naya ko na mapiabtad na mutawadian na mga ngalim bubatano ang isa man ito na di ka dituwap sa Baitullah aso Baitullah na matatampar sa giyang kaya paman na tumampar sa liwag ka pelibet na kagiyang kutua Baitullah na ayun na mapia na giyang kutua paman na mutawadi paman na mga ngalim buwa ang tanong sa giyang kutua di tanong di katuwa kenapa kapaman na kapapanalaman sa takabur di na paman na tingtanwa kapangimpuruan alaw alam o piyo na giyang kutua tutulan na paman na mga Muslim si Baitullah na paman na giyang kutua ayam miyak pakonera na giyang kutua rarangitiran maratabatiran na mimbubunuh silang sa Baitullah naman ito kada paman na respeto si iku paman na Baitullah ang mga tao paman na miyak gagapon na paman na nagyang uti pengnintano si iku Allah apaman yan na dira katanop kedal magyang kaya kabur nagu kapaman na maratabat bibida maratabat ayat natin mga ulama mapya nagyang kutamu tawabdian na mga ngalim babaang ko nagyang kutua tao anong pa na inipang doon nabitan wa Muhammad akbatian igira apaman yan na maylain kan nagyang kutua Baitullah at yung nabitan wa Muhammad o dinat penutulong mga sahabat sungun nabitan wa Muhammad na amay kamakaumas kaniyan sa Makkah amay lain niya nagyang kutua Baitullah rafa'a yadayhi na ipuro niya nagyang kutua liman yan wa kabbara na tumakbir sunabitan wa Muhammad at turon niya nagyang kutua Allahu Akbar na isumpat yan o nagyang kutua tingnan na Allahumma antas salam wa minkas salam فحينا ربنا بالسلام اللهم زد هذا البيت تشريفا وتعظيما ومهابا وزد من حجه أو اعتمره تكريما وتشريفا وتعظيما وبرا قوتو يتوقني أقمتي أن نبيتا ومحمد إجرا أم يقصل سمكة أو ميلين يا بيت الله أيما نوتنا يا الله أنت السلام سقسو قليلintad ومنك السلام نكون قبل ينكو فمن نكب قليلintad fahina rabbana bisalam na paman na uyagang kaming kasangka iya dunia paman na tetagumpia kami Allahumma zid hadzal baita tasrifan wa ta'dhiban wa mahaban ya Allah pugumanumanin kaagyang kaya Baitullah tasrifan saya manan yan na saraf wa ta'dhiman aguyang kutua diun ikaslas agyang kutua mga tawa mahaba aguyang kutua paman na bubaya iranon wazidhu man hajjahu aw i'tamara nagu paman na pagumanumanin kaagyang kutua mga tao ang paghadyon agu papalawion nagu pagana paman na pagumraon sa paman na takriman selasla wa tasrifan wa ta'diban nagu yang kutua paman na respeto amala wa birra nagu yang kutua mapya naman nagyang kutua do nabitan wa Muhammad sa gyang kutua mga tao di maghadyago di magumra ipubang ikaw nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada penapaman na ini Panginoon nabitan wa Muhammad na igiraso tao na miya kasulod sa Baitullah o di na sa masjid na turoon niya nagyang kuto a'udhu billahi al-azim wa biwajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim minas syaitanir rajim mga panganya paman na tanu dan tanu kagu pakaya paman na ibigay na katanu Allah subhanahu wa ta'ala si jagyang kaya ragun na paman yan na pakanay kung kaw Allah subhanahu wa ta'ala na mustahil si kaw Allah subhanahu wa ta'ala tegi wada piragakan dago pa kaya mi-sponsor lagi yang kaya mga dato wah hindi mustahil ko Allah subhanahu wa ta'ala pira-pira paman na din yan tatagan no ba pag sugay na miyaw magiyan ko tabang Allah subhanahu wa ta'ala na miyag sponsor sa mga dato nas kanya ni miya pili sa gyang ko paman na kaya pakalala ka uli nagyang kaya din tanuro ni kapaganada kapamanutula na isa niya pagaugup sa gyang ko kapang gana bakatano sa gyang ko hajj. So kung sunabitan wa Muhammad na ni kailan niya sabay kapakasulyan na tanong niya naging ta'udhu billahi al-azim wa biwajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim minas syaitanir rajim. Sunna ko nagyang ko to akasiw mati mga ulama sama no to mga pangariya namiya ko matanong siya paman na di tanong di paman to nagyang ko to atawak na sunna ko nagyang ko to paman na
takbil hajar al-aswad. Agyang ko to ating tanwa kasiyom. Ay tunudan tanong mga pagarian na sunna ini. Ay ini bagayo agama Islam apaman na pangandawan na sunna suka kasiyom. Sama no to na miada unagyang ko to apaman na udi ka makasiyom na langgam ka kauto. Udi na apaman na adna swaswain ka adi mapia. Na riba to. Riba to agyang ko to lagi duto. Miya kasiyom makasada ka makasiyom. Na ko na baga langgam Uwan. Naulanggam makaman, wala mo yung kaya langgam, na pure. Kagip ka nagagano kung mga along sa kaya langgam, balabal. Na ada ko, nadagya ba tamili balabal. Na upamakuwan na balabal. Ang mga kasanda kaya, wad na balabal, miya kasi. Nasumyo makasadi ka, sumyo na balabal ka, digati balabal ka, bisna. Auto. Na mga kasanda ka na yan. Mga ang ano pa kasi nga, ang ilagay doon ba ka napagkaganda, maptura-tudugan no, na matas panagyan kaya, deta noron matunay ni mapasad kasi tanong ba na matataman sa tawaf way na nabo to pagkakon namin si kung mga bangsami apaman na sun agyang ko to akasyum nakanaba udi makasyum so taw nababalbal way na amay katigong mga ulama uban niya di kagaubas kanyan sumiyom na apiagya buang miapas yan agyang ko to akyakaptin yan sa agyang ko to hajarul aswad na amay kung makakaptan yan nagyang ko to hajar al-aswad kapaman na din kagagaw ba niya nun paman na isumangaulo niyan na ba niya nun na pamakya kaptin hindi kakaptin yan nun nagyang ko to arakan yan nagyang ko to aliman yan na amay ka din nagkapaso ba niyan panamapa sa kakakapati na paman na signal kon paman nagyang ko to ano ka matataman sa umawat ka sa may to di na mawata nakawat akaw na di ka kagagaw ba kakapati na paman na signal ko na paman na signal ang ako nagyang kuto paman na hajar al-aswad ugain na kanabang kapagar kaya gyang kuto alimanga bidaw to ay kapagar kaya ko limanga no kaya kaptan ka hajar al-aswad ugya buwa kaya signal ka na kanabang ka pagar kaya gyang kaya paman na limanga tigo mga ulama agyang kuto paman na dinyaro di kang galubaka na paman na panggalubok niyan din sa giyang ko to ating itano makapito, makaikot. O di na makapito, makatawaf. Gito ni ga swaswain niyan. Paman yan, o kugan yan na sumiyom. Ani di ka pantagan niya sa giyang ko to hajar al-aswad na makasyom sa kanyan. O di niyan kugan na kapten yan. O di niyan kugan na giyang ko to paman na kapakasignal yan. Tigo mga ulama, awaya badaw kulla sautin bit takbir. Na uman sa kanya na po sa giyang uto apaman na niya ni katawap. Apaman na mauman niya na giyang uto pipu na niyan. Apaman na sumanga giyang gana na kumikibiriman to sa Baitullah. Na natataguan ni Rambu apaman na sain. Apaman Allahu alam. Apaman na ayakulura giyang uto alayta na apaman na gedung. Apaman na giyang uto gedung na maka-istrit siya giyang uto hajarul aswad. O kasama di kuwa. Rukasaman no to di maka kawasagyan ko to paman na hajar al-aswad. Natigo mga ulama aya sunna nagyan ko to anda din ikapuni kasagyan ko to paman na tawaf ka nagumiraw ka Allahu akbar. Makaw paman ikadua Allahu akbar, ikatlo Allahu akbar, ikapat Allahu akbar taman sagyan ko to makapito. Wa ni btada at-tawaf bismillah wallahu akbar fa hasan. Na kuno paman na yang ko taon na ay inipun yan na bismillah pan kagi paman na sumuan waga magyang ko langwa na panggilabakan no muslim nakap bismillah niyan na apyag yang ko katawaf na kuno guminaraw so tawa bismillah wallahu akbar nagyuti paman na tarotop apaman na malaibala sa pagkapusi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Upama katigo mga ulama, upama ko yagutuan kaya bismillah niyan, kaya takbir yan nung inuman yan nung panagyang uto Allahumma imanan bik, wa tasdiqan bi kitabik, wa wafaan bi ahdik, wa ittiba'an li sunnati nabiyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na daabaru muskilati mga ulama. Kauto paman na, yang kaya di tanong siya di ka pamanutula, nagyang uto pengenalan tanong agyang uto kakukumplito agyang uto hajj tanong din agyang uto umratan. Tingong mga ulama, amay kagyang kutwa paman na ditawab na makaumas kanya sa Ruknul Yamani. Istalamahu walam yukabbilhu. Nakaptan niyang panagyang kutwa paman na Ruknul Yamani.
agiang kana na Ruknul Yamani na isa panana na pula o sa agiang ko to rugu agiang kaya Kaaba. Agiang kaya Kaaba na pati rugu. O pati rugu agiang ko to Kaaba. Upama ko agiang kaya Hajar al-Aswad. Nagyang ko to paman na tumamparo susaya rugu nagyuti paman na Ruknul Yamani. Kenapa gi susaya o susaya. Nagyang ko to ati mga ulama anan ni paman na kapaka umanga sa Ruknul Yamani nagpakaya paman na kapta nagagiyang ko to Ruknul Yamani na ayakam bida niya nagugiyang ko to Hajar al-Aswad na su Hajar al-Aswad na pegar ka nagiyang ko to lima na sa Ruknul Yamani na kenapa pegar ka nagiyang ko to tao. Nalagi niya na natin mga ulama amay kani magagaw tao ba niya panakap ti Ruknul Yamani na apya bumiyapas nagiyang ko to paman na kaya signalin niya nun. Wala yukabbir na kanaba takbir. Tanong na tanong ada at takbiran ro inong tagyang ko to Hajar al-Aswad. Wa yaqulu baina rukunaina ira sutaw na si mini pantang sagyang ko to ang bela udi na dua pagalitan nagyang ko to Hajarul Aswad ang gyang ko to Ruknul Yamani. Nati ko mga ulama ang butian yan nagyang ko to paman na kalalayaman tanwa di itano di pangani. Langung kanurun din na yung matawag yang ko to Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanata wa qina adzabannar. Antay di mataw sa gaya dua na ko na. Dahil di mataw, memorisan mo ya. Agyang ko to alalayo na pangani Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanata wa qina adzabannar. Katawan tanwa dua ini, natunay mana niya, nako na. Mamulong talo sa turatun. Di ba Ustad? Nantay man tunay man ang kaya Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Kaya ko na kailangan natin kung mga ulama naging kung tadi nga di pangani nasasabutan na ka. At iba ka di pangani adi nga bisabutan. Tuwa ba ka din na pamaranaw. Kapaman na malubog nagyan ko to di ka nakapapasangan. Natunay man nagyan kaya Rabbana yung pansikuan nagyan kaya gurutan o kapaman na katawan niya sumanay. Natay man na matao sa gyang kaya Rabbana atina fid dunya hasana. Wa di kami nasabi sa mafia na di kami sa mafia sa tunapan. Wa qina adzabannar. Anto na man wa qina adzabannar. Kurikan no tawag ko to Rabbana atina fid dunya hasana ya Allah. Bukan kada kami sumapiar kami sangkaya dunia wa fil akhirati hasana gumapia sa alungan amor. Wa qina adzabannar. Anto na man wa qina adzabannar. Kau to ba? Di ko to di ba mga ni nadita no katawan sumana. Nako nantay maka sumbaton. Sumbatan tanu agi ko to panagumdaman agi ko to pagalitan wa tabli. Na. Ana si Ustad, na Ustad. Anto na man wa qina adzabannar. Oh ay, kau to. Leader sang kami ka, wakina ya Allah. Na wakina. Kina nagyang ko to alidas na kami ka azaban na ko kasiksaan ko apoy ko naragan diyan. Ya kapi-api ni kapangan. Nagina ni tanu-tanu dan tanu basta andan ni paman na kapagalitan kagyang ko to Ruknul Yamani yang usur Hajarul Aswad na yang berti antano nagyang ko to Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Wa yad'u fi baqiyati tawafi bima sya. Nagyang ko to paman da dinian dini katawaf. Yang ko to dinian dini katawaf nakapakaya di rudi mamang ni sasadin sa kabayan na panganin si ko Allah Subhanahu wa taala apang niya mapia. Kapakaya berti sa Quran kapag di panasbih la ilaha illallah subhanallah alhamdulillah kau tu paman na kapag sa din sa panganinian apaman na pangani sagyang ko to masalin ni katawaf na paman na kapag tingung mga ulama pada pensasunaan yarmula fil aswati thalathati ula warramlu fawqa al-mashi wa duna al-adwa ay amana na pagko sa sunna na amay kagyang ko to paganaya talo tawafian di ba so tawaf na pito isa dua telo pat lima ng pito yang ko to ikatala isa taman sa ikadua ikatalo 1 2 3 naya ko na sunna nagyang ko to aramal ay betul sala aramal nagyang ko to sukalala kaw na sumagaanon nakanabot man nakapala lagoy apaman na tetangkai nagyang ko to talo alibet ka tawaf na paman nagyang ko to sunna ro agyang ko to aramal nagyang ko to alam bu dapat atawaf nagyo to suti kita no normal kalala kaw amay katigong mga ulama amatarotupian dinagyang kutua paman na pitwa saut apitwa tawaf gatta katafaihi bilidaihi nakuan niya nung buwag yang kutua paman na tigtanwa di ba mialitanwa paman na pangaliw niya na yan na paman na pagkaswin na kaubu kailangan na kakasasapangan nagyang kaiyawag ka thumma nafadha ila maqami Ibrahim na uriyan yan
na paman na pupakarani kakakun sa makamu Ibrahim. Katawan tanong yung utang makamu Ibrahim, paman na lagi dua ambil lalu to paman na dudun sa makamu Ibrahim, lakaw Ibrahim. Ame ka makaon, nambot yan nakawagyan ko tuwa, wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Ayat ang yang kaya sa suratu Al-Baqarah ayat ay ikamagatos agu 25. Agyan ko tawattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Yan ko kapag umangkaon o yusalli raka'ataini khalfal maqam na absumbayang kaon kung sa 2 raka'at sunnah. Sagyan ko to paman na khalfal maqam, paman nagiya sumakamu Ibrahim 10 buhay giya sumakamu Ibrahim nagiya su Kaaba na may kamakaw makasaya na sikap sumbayang. Kenapa kasi absumbayang amada kalalin sa ditawak. Sikap sumbayang sagyan kaya likod o makamu Ibrahim. Saya pengini kasi sa darapa kasagyan ko to paman na makamu Ibrahim. Sigo pa nga nayatin dag. Nayang mati anak ko nagyang ko to akul ya wal kafirun. Mapasad ka so Fatihah wala dhalin mati ka sa yuta pa nga nayatin ka nagyang akul ya wal kafirun. Yang ko to ay kadua atin dag nayang mati anak ko nagyang ko to surah to Ikhlas. Agyang ko to tigtan wa qul huwallahu ahad. Amay kating mga ulama adin yan nagkuga ubas kaniyang sumbayang sagyang ko to paman na makamu Ibrahim sabab sagyang ko to kada kalutaw. Kagi mada kanatan to sutaw. Nakapakaid na paman na tingong mga ulama api ando din sagyang kana na bas Baitullah o di na Masjidil Haram na rokon sumbayang. O pamako gyang ko to paman nakapakasumba ka gyang ko to paman nakapsumbayang ka sa dura ka tasuna sa makamu Ibrahim na keringas ang agyang ko to dito tawaf kagira miya kadakal suditawaf na kira kasina panagyang ko to makamu Ibrahim na paman nagyang ko to kapsumbayang karon na sunna nagyang ko to di nga keringas ang sagyang kakeringas sa si ko dito tawaf na wajib na pili ang kagyang ko to kibuga ka nakasagyang ko to ringasa paman na di nga ron sumbayang kagi keringas aka sumanga dito tawaf na paman na perlu baka din sa bakan tiadar pa sagyang kana na Baitullah na ruka din sumbayang sa 2 rakaat sunnah. Apa malagid nuto sa balas. Importante na ayadang kakapakasumbayang sa khalfal maqam nagyang ko to sabab sagyang ko to kada kalagyang ko to tawa. Yang ko to metuan tano udi nagyang ko to titan wa kiyat tuaf agyang ko to taw si ko kaya pakasulian sa Makkah. Nagyuto ko ni metuan sa tawafal qudum lil mufridi wal qarin nagyuto paman na tawaf qudum apaman na advance sa tawaf sagyang ko to mga tawa ayam yapil iran nagyang ko to ifrad agugyang ko to qarin yang ko to tingtan wa kiran. Apakah bida-bida tano anto na yung bida-bida nagyang kaya tamat to ifrad agu qarin. Yang ko to tawaf apaganay atawaf al qudum apaman na tawaf agyang ko to apaman na kaya pakaumang ka sa Makkah na ayap betuan tawaf no to mufrid agu sukarin sa tawaf al qudum. So mas ayam yapil yan na tamato na tawa po to umrah. O to, tawa po to umrah. Kaya sama no to na aya, ilalakaw umutamati, nagyang ko to umrah. Oriyan yan nagyang ko to kapakapasadiyan sa tuwaf. Na isusugong panagyang ko to kay namyan sa mauzamzam. Kau to, paman na, penubaan na ka sa mauzamzam, kagi paman na, nagyang ko to, kita tagur, nagyang ko to, paman na, mga, tunay ni, mga pagigimu, paman na, kita tagwan sa Zamzam adna mga basoon na paman nakapakaya ko mo kaon na may na makaon. Iman to panad na di mamagay sa Zamzam paman na pagkilang nagyang Saudi Arabia gyang to lagi do computer ako na pilalakawa ko na dito di mamagay sa ohay. Paman na dito di mamagay sa napi ande karon din an miya balak karo o sikaku sa gyang to ako na paman na ina makakonsagyan ko ta mau Zamzam nagyang kana na mau Zamzam na miya kalala na napuno. Paniyatan tanwa miyak kalal abunong agyang kana na mau Zamzam. Padaro pa na panggalaba kaniya nagyang ko ta paman na kusa mau Zamzam na paman na tegun niya sa agyang kaya ulon yan. Wa yusabu ala ra'si. Busa niya nagyang kaya ulon niya sa agyang ko ta mau Zamzam. Oriyan yan natin kung mga ulama na ukugan niya na pumbalingan sa Hajar al-Aswad. O ukugan niya na pumbalingan sa Hajar al-Aswad payastalimuhu intayassar na kupakay panapaman na gyang ko to atigitan wa sumyong puruman. Nagyang ko to paman nakapangapo niya sa Hajarul Aswad o mamukuga kagi paman ay gira tantun na paman na madagala taw na digan paman na magagaw bakaro pa nakasoy. Kagi paman na kabala kagyang ko to mga taw nandi ni kabala kagayra na paman na baga din pangkaling sa gyang ko to paman na dikatuwa. Tingong mga ulama oriano to. Oriano to tingong mga ulama makapasa duminam
Nagyan ko to paman na palius kaniya na susa safa wal marwa. Auto. Ginan so tigtan wadi iyan. Thumma yakhruju ila safa. Na paman na sukun sutawa paman na miyaka pasad tawap. Nagumiyaka pasang sumbuyang sa sunnah. Nagumiyaka inom sa giyan ko to haja tunay ni zamzam. Nalomyus kaniyan sa giyan ko to paman na safa. Wa yaqra'u qawluhu ta'ala na isa panapmetian sa giyan ko to paman na kapakaw mo taw sa safa. Nagyan ko ito akatiro Allah sa suratu Al-Baqarah ayat ay magatos ago 50 ago 8 agyan ko ito atigo Allah inna safa wal marwata min sya'airillah. Kau ito inna safa wal marwata min sya'airillah. Yang makalibul budaya. Oriyan atigo mga ulama na makaumas kaniyan sa safa. Yarkas safa na paman na tebid. Sagyan ko ito safa. O di na pluban ni nagyan ko ito mapura darpa. Hatta yara baitallah. Taman sa may lain niya nagyang ko to Baitullah, nagyang ko to Kaaba. Alaw alamu pili pagagiman to na paman na nagidu miya pibuba to na ni miya kalusuden na upamago ada kakiga mo na may lain ka na paman na nagyang ko to pagilain ko na Kaaba sa nagyang ko to kapakadadap ko ka sa Safa. Wa yastaqbilul qibla na siguro na ka Baitullah. Wa yarfa' yadayhi na ipurugap man suliman ka. Wa yaqul la tiraw na kagyang ko to Allahu Akbar salatan. Napaman na takbir ka kung sa makatalo maanang hiraw ka Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Naisumpat ako pamanagyan ko to la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah wahda anjasa wa'da wa nasara 'abda wa hazama al-ahzaba wahda. Kau to paman na yuto ko ni doa, yuto ko ni doa. Paganan tanawag yang kaya mga doa. Ayamana na makauma ka sa safa na tukabir ka sa makapira. Naku na, makatalo. Ano, gusto malo ka nung panapagakuan. Ay pa man, naging man nakaseminar raw po na. Kung magyang ko ito na, namamati na kirat. Ariyo. Na, makatalo. Makatalo ta makapaghamdala. Ari, yuto din. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Yuto din. Ano nangyari ba? Takbir after all. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Isurat kau, isumpat kau managyan ko la ilaha illallah wahdahu la syarika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah wahdahu anjaza wa'dahu wa nasara 'abdahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. يفعل ذلك 3 مرات ويدعو بينها طويلا. Nagyan ko ito paman na may aliw saya na makatanong ako nito. Mindua. Na oriyan ito na pendua ka din sa malayata dua. Langa-langa na kan nagyan ko ito ang panganinga. Ya Allah, na paman na pakambagan ako nga kuwagamang ka-Islam. Lango na panganin, langa na ka, Ya Allah, pakasulda ka sa surga, sumangalongsakan, Ya Allah, timu-timuan kami ka sa surga, mapaman na pamilya, relay kami ka pamilya, relay ka sa mga Muslim, Ya Allah, pakalibuda ka na ka suka kuyagan, udah ka ro mga napamangani ka ku Allah subhanahu wa ta'ala, pakapakarungan kanya saya naman yan na baiya paman na bilang at tawabay. Kaut. Malaya tagyan ko ito panganiro, malaya tagyan ko ito panganiro. Na, pagkatas-tas ng panganin. Na, tigo mga ulama, aurian yan na madugas kaniyan din na sugun sa kaniyan sa Marwa. Kagi paman na Safa, Marwa. Na paman na maluga apsa ikadim. Thumma yanzilu mashiyan ilal Marwa. Na paman na maluga ko napsugan sa Marwa. Wayas'a bainal milayn al-akhdarayn sa'yan shadida. Na amay ka maumang kagyan ko ito paman na kagyan ko ito tandu at tutuusan sa paman yan na gedung. Kilay niyo bagyan ko ito alo gedung. Iman ito na light gedung. Apaman na pakagedung niran nagyan ko ito paman na ipsu sa Marwa. Kenapa malangon? Agito so paman na kaya palalago yan o hajar sa gyang ko ito masanian. So inao tunay ni inao Ismail alayhi salam. Na paman na gyang ko ito sa'yan syadidin na malukaro palalagoy. Malukaro palalagoy sa gyang ko ito totoosanon. Nagyuto na parabus iko mga dato, di yung pwede sa mga bait. Koto, parabus mga dato, di yung pwede sa mga bait. Oriyan yan na plalakaw sa kanyan din na mga ngalimbabaan, nagupaman na di mamangan eh. Na may kapaman ka makapangimpuruan sa kanyan sa Marwa, payas na walay gamit na masan ang ala Safa, nasa din sa pinggalubok yan sa Safa, sa ngayong kuto paman na biyati ayan na ipmati ayan paman mamusa,
Marwah. Paman na pagilay na kakaba, nagupaman na penuh kaun sagiang ko paman na mi aluitan. Wa hadha sa'yul haji, tigong mga ulama, agiang ko paman na pagana ya kapakauman niya sa Safa, Marwah, nagyutoy 1, yutoy 1. Nako masip man sa Safa na 2, na makapito to, makapito. Girakuan na kuan na paman na makauma sa Marwah, Safa, na makauma sa Marwah, na ayakap bilang niya sa 1 na makauma saya. Ano, mawatanong to. Di. Dapat ito na singapun sa Safa, semua sa Marwah na isa. Marwah, Safa na 2. Tama sa makapito to. Kung naba pergi ko taka, naba lagi 2 tuwap. Kung ikaw pa makuha tuwap, nasa manuto na miya ka 10 kagupat na maka sei. Kaya buha kailangan nung na pituasay. Tigong mga ulama, agiang kutuwa paman na kiyas sa inian. Wa hadha sa'yul hajj lil mufridi wal qarin, nagyuto pa ni paman na sa'i o paman na ifrada musukiran, tigitan wakiran. Wala yatahallalani ba'dahu, nagyang kutuwa tao ay inilalakaw niyan, nagyang kutuwa ifrada, nagyang kutuwa qarin, na diskan yan, di niya nakapunod nagyang kutuwa ihram yan. Yuto paman na sumanga ulama na tira na makalalabid nagyang kaya tamato, ang iso tamato na kapakaya, andi ka pakapasod ka magumra, na kapakaya hindi nagagiyang kutuwa ihram ka. Na, so ifrad, agusto ka rin na di sila tahallul. Paman na di sila ko na tahallul. Bali yabakani bi ihramihima, nagyang kutuwa paman na sisikiran, nagyang kutuwa kapakapagikaramiran, wa huwa sa'yul umrati lil mutamatti, ugay na so mutamatti at yung mga ulama nagyang kutuwa kiyas sa iniyan, nagyuto na sa ipno to umra niyan. Kuto lagi do paman na yung kuto man natig wala paman tamatta'a bil umrati ila al hajj, tawat tigina matto mo yan agyang kuto paman na umra o nagyang kuto hajj lagi paman na tamatto. Yung kuto tamatto na andi ni kapasadan niya ro sa agyang kuto sa iniyan, nagupaman na bitaksiri sya'rihi, nagupaman na miyakap pagupaw, summa yalbasu malabisahu, na paman na dahalon sa kanyan, doon yan nagyang kuto ihram yan, nakapakaya sumul sa kanyan sa agyang kuto paman na mga normalan ditar. Kuto yuti kapi agyang kaya paman na tamatto. Taman sa maumati kong mga ulama suyaw mo tarwiya, agyang kaya betuan sa gawiya tarwiya, nagya su ikasiya ikawalo, prilaya ko nyo, ikawalo si ikutul hijjah, ahram al-mutamatti bil hajj min makanihi, na saka mo to paman na magihram paman puro man nagyang kutuwa paman na mutamatti amin nilalakaw niyan. Saya paman ay pagihram yan nagyang kutuwa hajj yan din. Nagyang kutuwa hajj yan din, nagyutod ni paman ay pagihram yan. Sama no to na sulut paman sa litaran paman na izar aguso yang kutuwa arida. Naguso sa lakawro na pamanyan na mga tao po mga hajj, ang mga tao sa Makkah, nagugyang ka na ng mga darpa malilibot taon. Nagupaman na padyasun na, agyang ko ito paman na padyasun natin kung mga ulama, agyang ko ito, panggalabak niyang paman, agyang ko ito, lagid na agyang ko ito paman na, panggalabak yan sa mikat, sa agyang ko ito paman na, tigtan wakapego, wat tatayub, wat tandib, kausara sa ikakamutan, nagugyang ko ito kapalimpyo. Wayatawadyaw jami'al hujadi ila Mina, dalang ulang uang kuno yaman na niya na pneka di sagyang kutuwa mamasa na paman na sumungusiran o di na paman na sangur nira na Mina mulabbi na di sila paman di talbi agyang kutuwa labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Maka umasiran sa Mina napsumbi ang anira nagyang kutuwa waktuwa luhur, nagusu waktuwa asar, nagusu waktuwa maghrib, nagus waktu Aisyah, agus waktu Fajar, bikasri ruba'iyya, na langono paman yan, napupato na karakaat, napakapunudukan karakaat. Kauto. Yuti paman na, tanuran unwaga matano Islam. Sama na yun, ikawalubod niya si Udul Hijjah, kailangan na sumanga kadi, na misampay siran sa Mina. Min ghairi jam'in, nakanabuto pa mapandiyumah, nabuto ptimuah. Maumas waktu aluhur, nakanabang gumita su Aisyah. Ayaw buwap sa asar. Ayaw buwap sumbo yung anaka na waktu aluhur, adu karakaat. Maumapman su waktu asar, na ayaw buwap sumbo yung anaka na waktu asar, dua karakaat. Sumagrib, 3 karakaat, kada kasaroto, maumapman su Aisyah, napamanian na 2 karakaat. Nabaga putibua, kapaman na kasarbuto, so pupato na karakaat, na pamaluin na 2 karakaat.
Amay kasumbang suwanungan sa giyang kuto ay kasiyaw. Agina sukaw ko sa Arafah. Yawmut tasi yasirul haju ila Arafah. Nagyang kuto sa mga kadi na makapupuon siran sa Mina na apaman na tumulak siran din na sumungusiran sa Arafah. Fa in tayassara lahu yan sila binamira ila zawali fahasan na upamako tigo mga ulama kakilbudan sutaw. Yang kuto kapakapupuon yan sa Mina asung sa Arafah. Apaman na tumpad sa kaniyan o di na maut sa kaniyan sa Masjid Namira. Nagyuto at tigo mga ulama imapya taman sa paman na zalati syams taman sa paman na makapuro din swalungan khatabal imamu aw naibahu na paman na uwad na imam na kapakaya pumusiat uli nagyang kuto makasasali anteron sa khutbah kasira sa mabubabu ayamanan yan na khutbah. Oriyan yan natin kung mga ulama thumma yusalli dhuhra wal asra qasran wa jam'an fi waqti dhuhr. Nasumbayangan yan gyang kuto kapakauman yan sa Arafah. Nasumbayangan yan uli napian din sa gyang kuto darpa. Napaman na sumbayangan niyan suluhur agu su asar sa kasar wa jam'an sa paman na kesar niyan agu diuman niyan sama na itu dudu karakaata paman na timu niyan din kesar niyan nagu timu niyan na timu mga ulama sa niyan utu timu nagu kesara sa iku waktu aluhur naba sa iku waktu asar ron niyan utu timu nagu kesara sa iku waktu aluhur thumma yadkhulu Arafah na uriyan niyan timu mga ulama na sumul sa kaniya sa Arafah. Nagupaliugan sa giyang kutua paman na kadi, apaman na giyang kutua katukawin niyanun, apaman na skanian na makasusul sa giyang kanan na tuman na sa Arafah. Amay-amay na paman na, di ko musa makasusul. Kailangan na giyang kanan na, tunay ni hudud, Arafah, giyang kutua mga tuman na, Arafah na paman na miya kasulagaw sa sulad. Pangisa kami, kung narunga busaliw, daga makasul sa, apaman na sulda Arafah, sika matatago sa Muzdalifah. Kaya din po ang mga senoto, agya kaya darpa na Arafah ini. Na kailangan natin mga ulama, an yatayakan annahu fi dakhili hududi Arafah, na paman na sutaw na makasul sa Makkah, Arafah. Wa yastaqbilul qibla, na paman na sungur sa kaniya paman sa qibla. Wa yarfa' yadayhi, na paman na ipuruyan na liman yan, wa yad'u wa yulabbi, na dis kaniya ni mamang nisiku Allah subhanahu wa ta'ala ang takabtil biya. ويحمد الله ندين ببنتو نسو الله ويتجرع في التضرع والذكر والدعاء panana mana marasutaw sagyang kutu paman ندين katenen tadmisiku Allah nagugyang kutu pangan ini siku Allah subhanahu wa ta'ala sagyang kutu paman nasasala nagawiyan ginan suyaw Arafah ay mana nanin ka kapakasumbayang ka sa luhur agu paman na makasumbayang ka sa luhur agu su asar na pumangan itano dungun si iku Allah taman sa mga umagyang kuta waktu magrib. O bang kailang o pamagwan na ukuran ka gitinudan tan o paman na batan ulun na makauma o kuruntan wallahu subhanahu wa ta'ala anda din kasumbayang iron pagariya sa luhur na paman yan na paman na sangur ka dun sa kibla na pumangan ka dun si iku Allah na ubang kabuk lagi ang kutu panganing karo kasadin sa panganing karo na teriman wallahu subhanahu wa ta'ala. Ay mga tekan ni karon na may kami ini mga arwa kapita na pangingin mo sakad mo pamako makapsiar ka upama ko ka magugutom ka kangkadi ka paman ang kadi ka sunod sa giyang kota paman na kaum agiyang kota waktu anuhur taman sa giyang kota paman na kaum agiyang kota isa asa magrib agi madakala paman na di pangingisa amya ko maron na piyaw kupita pa na miyangan din na may kamao magiyang kota waktu anuhur na diu kawan na miyang aturog na giyang kota paman na masa paman na yuti makalalabi oras makatuturog sa kanya na yung bukitungor na pugo ng mga pediya na paman na tulag silang sa Muzdalifah ay makalalabi oras na mausuluhur na taman sa giyang kunto paman na waktu magrib na sukul sutaw na paman na betiya sa Quran di mamangnis iku Allah subhanahu wa ta'ala andap kesimakan sa giyang kunto masa paman na magpuon mamangan niya luhur na taman sa lima masu magrib na paman na di mamangnis iku Allah subhanahu wa ta'ala naman ito apaman na kalapan agong taman ng mga pagarian susok tanoron na ginagawa na pupunan tarong na yapangan ni apaman yan apya aming kapakasumboy ang tana apaman na bru-bru sa liyo naman ito apaman na datanod makapamanganin si Allah subhanahu wa ta'ala datanod makapanagtanong si Allah subhanahu wa ta'ala lagyan ko ito ang mga tao na apaman na di sila di mamanganin si Allah subhanahu wa ta'ala naturoon niya pumasag yan ko ito ang panikumanganin niya nagyan ko ito la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Yang kaya pang mga pagari apang ni. Nalalangag niyo naman ang umandin ni paman na sagadan tanwa paman na dara pa panganian
na diyo nakablag yang kaya paman na pangniya la ilaha illallah wahdahu la syarika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Wa yakunu fi dhalika al-yawm muftiran ayama piati ko mga ulama sa giyang kung takaw kopiyan sa Arafah na kanawas kanya di pusa. Kanaba di pusa, agimada kala di pusa. At yan na malain ibali, malaiki pantagagawi agyan kaya yaw mo Arafah, kasadin sa tawa pusaon, na pamanay prelaw no Allah agyan kung tami pusaragun ang ugyan kung tapakasuno aragun. Na ayam mapiyas agyan, si otro si kung mga tawa, daap na naikadi. Sisi agyan kung mga darapairan, sukman suhaman namin na naikadi na ayam mapiyas kung mga ulama na kanaba di pusa agyan kung tao. O pamamangos kaniya na paman na mabagri lawas sa magaganian, na problema. O ay pilago yan, wag ama, nagyang ito paman na kapapasangan sutan, nanto ni kapangapungan niya na may kapaman na maurapan. Paman na, tumitim puro nagyang ito adukaw. Ino sumanga ulama, napintuloy na ayamas mapiyan na di pumuwas sa sutaw. Liannahu aqwa lahu ala al-ibada nakagiyuti paman nakabagro taw sa giyang ito paman na kakapungan niya no din na paman nakapunggalubukan niya sa giyang ito sinbo niya si wallah wala yazalu waqifan mutadariran nagyang ito ating mga ulama ang mga ngalimbuba din sutaw sa giyang ito kapakaukupiyan sa Arafah taman sa giyang ito mau maagyang ito waktu maghrib o din natin tanwa sumadab sualungan amay katigong mga ulama sumadab sualungan na sumanga tao na paman nagumanat sa Arafah sabi sakina na lumilintad siran akna bakar umikip ngugalang ita ginakuan ang mga kadiya paman na tigiran na kangugalang ita ya tigiran pagapasan iwagyang ko tuabas naman nagyang kayar ko agama gyang ko paman na bisakina lumilintad ko kanabaki pangapagariya ayap kuti-kutisan tanuruna samauna sadar pa to ayaman na gyang kaya dita noron di ka panutula kapangadiin na gyang kuto akakuatan sa gyang kuto makalalabi ayam mapian na dead na bang karo keringasa dead na bang karo paman na gyang kuto kelalim sa gyang kuto katatago ka sa Arafah ay susugo mga ulama na gyang kuto lumilintad ka sa gyang kuto kapagawa ka sa Arafah oy madagala mga tao din yan ipagyugudi mo na sa gyang kuto basian o di na paman nakapamagagaw sa gyang kuto kapakasu di tumapia paman nakanabatan to pamapenggal baga ayun na mapia na gyang kuto paman na malumilintad tanong sa gyang kuto paman na itano di kang galabaka sa gyang kuto asimo tanong sa wallah sa lagid no to paman na telebiyad na gyang kuto tao pumutian yan na gyang kuto labaik Allahumma labaik tamam paman sa makmiumas kaniyan sa Muzdalifah taman sa miumas kaniyan sa Muzdalifah nagyang kuto kapakauman yan sa Muzdalifah napsumbayangan yan rukman nagyang kuto magriba gusto Aisha sa lagid yan mabuat timun yan nagupaman na kesar niya nagyang kuto Aisha makasumbay ang roong na upamaku ad na mga lokas ang mga lulubay nagpakaid na paman na andad ni kalukiro na gawi na paman na gumanat silang sa Muzdalifah waya bakal kawiyo fi Muzdalifah nagyang kutada mga sakit yan so mga dato ang mga babagar mga kangudaan na sisiran din sa paman na Muzdalifah naro sila napsumbay ang sa waktu akajar kauto dito kami dan wad na matu ang makaunot nagpakayayabu ay kakanda ka sa Muzdalifah importante na miya ka mabit karo nakapakay na paman na tumulak ka sa Mina, kumasoy ka sa Mina. Nagyang utong man na sa mga babagar, mga dato, paman na mga akuya, mga babagar, naya ko na sunira natin kong mga ulama, na mabit siraron, tinutok nila nagyang kuto ka mabit ro, taman sa makasumbay ang siran sa waktu afadan. Yang kuto ka pakasumbay ang mga tao sa Muzdalifah sa Fajar, na sangon nilang paman na kibla, nagupaman na mubantu-bantu nila paman su Allah nagutak kumakabir siram paman nagumiraw siran Allahu Akbar batian nila panagyang kuto la ilaha illallah taman sa paman na di makaliwa nagagyang kuto alungan thumma yadfa fi min Muzdalifah qabla tulu'i syams na di paman na sumbang sualungan na kailangan na makaganat siran din na pamatumulak siran din sa Muzdalifah asumong sira paman sa paman na Mina wa alayhi sakina nagupaman na sisikiran nagyang kuto sakina paman nagyang kuto atigitan wa kalilintad takatakna mula biyan nagupaman na ikatarus no tawag yang kuto paman na talbiyan yan yang kuto atigitan wa labbaik Allahumma labbaik wa yaltaqitu sab'a sayatin min at-tariq na kumurot kaniya sa ator paman yan na peto tema na kada kalian nagyuto iprontarian sa haja yang kuto tuna ini iprontarian sa yang kuto paman na kaprontarian taman sa makaumas kaniya sa Jamaratul Aqabah apaman nagyang uto akapunya sa Muzdalifah na sumungas kaniya sa Jamarat
Nandan ni kauman yan sagiang kontra jamaratul aqaba gitu pinakamala apaman na jamara nagiya sama nuto nagiang kontra tao nagiang kontra miyakwan yan na ator napaman yan na iprontar yan ramaha apaman na iprontar yan anak kiling agira ko na kub sa miyang makalala ator napaman na iprabak yan di ayaku tano nagiang kontra sunna ayaku na ator nagiang kontra maroni apaman yan na iprontar karo kanaboto ay susabad nanti na gitu ko sa syaitan agi ko to jamarat dan na baru kila buto syaitan lagi na ko na lawa di na ketiga na tama na chinilasian sama sa ko na pelebudi rodi ayara ko tanong nagi ko tara ko agama tanong Islam api to ato ramaroni apaman ay to na ini iprontar karo o mangga tigi na romontar agi ko to api to na yukabir na paman na at tumakbir ka Allahu Akbar uli na bismillah Allahu Akbar na agi to paman na romontar ka Wayak tau talbiyah nagiang kau tak peluntar ka na ingin nak kaguda nagiang kau tu ka talbiyah ingin nak kagiang kau tu ka talbiyah sama nuto na giang kau tu akia pangaruntar ka summa yanharu hadiyahu na sama nuto na sumbul inakan nagiang kau tu hadingka o pama ko aya lalakaw ka namutamatika agu kirang ka na maka pagasumbuli ka sa ayap giang kau tu pamamagaya na ka sabaytullah apaman na kambing na sumbuli inaka Wayo sahabu ni aku lamin una sunag yang kutu akan kasagi kutu api sumbaliga orian yang nanti mga ulama nagyang kutu magupo man suta walau taniyang managyang kaya bukian thumma yatufu tawafan ifada nama pasaduto na paman na asupan sutaw sa baitullah kapaman na tuwaf sa kanyan sa tawaful ifada wasai bayas wa wayasa sa iyal haji in kana mutamatian na sumanga mutamatian nilalakawiran na makapsisirang paman peruman sagi kutu sa iran na sa iyo tuwa paman na sa iyo to hajj kenapa sa iya umrah kagi miyaw nadagi ko to kaya pakasiran why ya ko to paman na kaptuwa umutamati lagi to tawaful hajj ang sa iyon hajj agi ko to paman na andi ni kapakapasan yan magalot nagu paman yan na miya sumbol yan nagi ko to pamamakayan yan amay kagi ang ko to tao na ay ilalakaw niya na iprad uli na karin Aku paman na des kanya na makasai, da makasai na kuda makatuwa fal kudum. Sige kung tamiyaw na inu sa itano. Lagi ito ni paman na tawafian aku sa inyan. Na ayat yung mga ulama asun na nagyang kuto paman na maaring sagyang kuto mga amal, mga galabak. Agyang kuto paganero, nagyang kuto karuntar. Karuntar kadaan, na makaruntar ka, na paman na sumbuli ka sa ayam. Nandun ika pakasumbali ka nagukabuat ti mga ulama pagalot. Yuti ka pakatulog-tulog yan. So na niyo, tano dan tano. Aganay na karontar. Ikadua panggalabang tano na kasumbali. Na ikatlo nagyang koto paman na kapagalot o di na paman na tigtano kapagupaw. O pamakati mga ulama, uban yan nutumya pakakakalida. Kada niya na matano rupiya-piya, pala haraja alayhi na din na baro muskila. O din na muskila. Amay kad na miya kauma. Nanti na miya kapagupaw ako, nagukubu, runtar. O di nanti ay, misumbali ako, akin nagukubu pagalot. Na din na problema ro. Ngayon ay mas mapianagyan ko ito ang matataritip, tano dan tano, karontar, nagukasumbali, nagukabuayamanan niya ng pagalot. Amay kati ko mga ulama, agyan ko ito paman na inalay tanong nakaduan sa agyan ko ito mga galabag. Wa idha fa'ala ithnatayni min thalatha. Paman na mapasan niya nagyang kaya duwan sa agyan ko ito talawa galabag. Ramyul jamara, wahal ko at taksir, wat tawafu, wat sa'i. Apaman naginan so kakaruntar, kapagalo tagugyan ko ito katuwa, kagukasai. In kana alayhi sa'yun tahallal at tahallal ulal, awal. Nagyuti paman na upama ko kaduong kaon. Na paman na kapakay na tahallul ka sa tahallul al-awwal. Tahallul ka sa tahallul al-awwal. Na andun ni kapakat tahallul o tao sa paganaya tahallul. Wa halalahu kullu shay haruma alayhi bil ihram. Na miya halalun duman peruman sulang ulangwan. O ayamanan yan na pengababawal sa giyang kuto pag-ihram yan. Giyang kuto atintan wa mahzuratul ihram. Na miya pakairom man na penggalabakayanon. Ilan isa ayabu ada mapakay sa giyang kuto ataw na giyang kuto kambabangunan sa walay. Basta ayabu arakan na tahallul al-awwal.
na paman na dirka kepakayagian ko tu akan bebangunan sawalay. Ugay na sulangon na miya pakair ka kepakaya emanan yan nanditar ka sa normal nanditaran kepakaya mamirpium ka kepakaya paman na tutub ka sa panganakan suulong ka udi na antonasan kepakaya naligani mga noko kagi emanan yan na miya kat tahalul ka sa tahalul al awal ayaw ko at yung mga ulama adir ka pakay no agama nagyang ko tu anisa. Guganan tanong ka, paman na lagi kumaura sa iyo. Nah. Tigo mga ulama, amay ka makatahallul sutaw sa tahallul al-awwal na miya pakairun din langon, inun taso karuman yan. Aw ba sila na yamanan yan na makang gugalabakan. Tigo mga ulama, amay ka ba niyan dito tumapasad. Agyang ko tuwata telo. Apaman na miya ka, tunay ni, miya ka rontar. Nagumiya ka pagupaw. Nagumiya ka sui. Bayna Safa wal Marwa. Tahallala tahallul al-akbar na samano to paman na miyakat tahallul sa kaniya saman akat tahallul fayahillu lahu kulla shay'in hatta nisa na miya halalun din langon taman sa giyang ko to akan bebangunan sawali. Eno mas mapi paman na ta upama kung magigugang kapan ada begra lawas ka na imasadang kadno to ka ang makat tahallul samala akat tahallul al-akbar kapaman na dedna paman na basip ya tagi ko to lalakaw ka. Tigong mga ulama apmabits kaniyan sa mina. Miya pasadian nuto pama, miya katuwapan na gumiya ka sa Na paman nagyang ko tuwa tao na kudus kaniyan sa mina arudip mabit. Wayabitu bimina layali al-hadi ashar wa thani ashar ujuban. Na paliugat. Apaman na padkuwajibatul hajag ko tuwa mabit sa bimina. Siko ika-10 agu isa, nagusu ika-10 agu 2. Wajibanan. ويرمي الجمرات الثلاثة يوم الحادي عشر باديا بالصغرى ثم الوسطى ثم الكبرى Nagyan ko to paman na ika-10 agu isa, agu ika-10 agu 2 na sutaw na pruntar sa kaniyan. Pruntar sa kaniyan sa pamanian na jamarat. Sa paman na si ipagpo sa gyan ko to may to jamarat. Nagugu sa kaniyan tumugalin sa gyan ko to paman na ikaloog. Nagugu sa kaniyan bukman tumugalin sa gyan ko to amala ajamara. Sama no to na langon yan din prontara. So ay kailangan yan ator na 20 agu isa. Pipito at talo. Uy, ha? Prontara na kagyan ko to sugra na makapasadikar o nagyan ko to panausta na amay ka muli po sa nagyan ko to kubra. Gito sa ika-10 agu isa. Maumap man nagyan ko to ika-10 ko Dhul-Hijjah. Ika-10 agu 2 ko Dhul-Hijjah. Napaman na lagi diyan bumambuha prontar sa kaniyan. Waya bada uwaktar rami min zawali ila tulu'il fajar. Na aya ko napaman na kapagpo nagyan ko to karontar ko oras yan. Tanong dan tanong yan kaya oras yan. Na andan ni paman na mau magian ko to zawal. Paman na mau magian ko to waktu luhur. Agi madagala paman na pagadbas. Dapat mau man na rumiyong tarad na dito kapakay. Kaya paman na miya kasugo ko to. Kailangan na paman na o ika-10 iman to pama alo nga na ika-10 agu isa iman to pama o Dhul-Hijjah sampol ika-10 agu isa iman to na dapat mau ma ay ano pa na lambo oras si kuluhur tadi ka pa kayo ba kayo man to rontar ay ka pagkaruntar ka na makasumbuyan ka sa luhur di na mau maswak to luhur taman sagyan ko to paman na mau ma taman sagyan ko to mau ma waktu fajar sama no to na mala oras ay man na niyan na luhur asar Maghrib ay sa taman sagyan ko tawag to fajar. Ayun tayo masa karontar sagyan ko to ika-10 agu sa. Taman sagyan ko to pa lagi diyan nagyan ko to ika-10 agu 2. Ito tinudan tanong. Di ko pa kayo ba iman to ika-10 iman to? Ika-10 iman to? Napaman yan na miya ka dikugan at na nako na irontar ka sa ika-10 agu isa. Di ko pa kayo to. Kaya man na niyan na makapagdam ka. Na, tigo mga ulama ay no sera nagyan ko to anto na Europa nagyan ko to karontar. Dati ko mga ulama wa idha ramal jamaratu sugra sunna lahu an yataqaddama qalilan. Na may kaaya prontaran yan nagyang kutu jamara asura may tu jamara na aya sunna na paman yan na nagyang kutu ba pagadibas kaniyang sa may to udi na pagabanti yataqaddam pagabanti sa may to an yaminihi atuman para sa giyang kaaya paman na kawanan. Sa din sa mga kawanan no agyang kutu ataw nagyu tay paman na ronon kuwanan nagyang kutu ataw wa yaqumu mustaqbil al-kibra rafi'an yaday. Paman na ugi paman na jamarat, ugi ang jamarat na ando kapag pagmove, saya kapag move lagi ito man para sa kawanan ka. Wa ito man para sa kawanan ka. Na may ka paman na makaabante ka sa may to na sumuro ng akibla. Sama no to na o giya jamarat, giya supruntarat, nagin na kibla. Din na kibla sama no. Na sumuro ng agyan kaya kibla.
Nayasun ng ating mga ulama, na may kapaman na masangur ka kibla, na ipuro ka man alimang ka, na pumanganikap man si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Rupa man nasun na ko takipuron ko lima. Naalagi diyan po, amay man nakasis kaniya na paman na rumuntar sa usta. Sunna lang wani yatakadama wa yakuda dhata shimali wa yastaqbilul qibla. Na sunna panagyan ko tukman na mamati na kaaban din yan. Paman na miyaka pa sa tiya rumuntaro. Yeso sura, gina so usta. Na may kasumumbaw, na makaw-makaw. Nagyan ko ta si ko sura na si kapagamban di sa kawalan. Na si ko usta na si kapagamban si katong para sa diwang. Si katong para sa diwang. Nalagi niyo po ay mga nagtulungan man na mga napunanigas ng Allah subhanahu wa ta'ala. Gina mga sunna ini, mga sunna. Wa yaqumu tawilan yad'u rafi'an yadayhi na tumitindig yung nagyang kutwataw na di mamangin si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Na amay mapasadro sa usta na suus kaniyan sa jamaratul aqaba gyuti malaaron taray ikatalo na kanabas kaniyan din tindig agupaman yan na kenapa atigu mga ulama tindig sa jamaratul aqaba alagi dagi ko ta sunya siwayan sage ko ta jamaratul sughra agusu jamaratul usta. Amay kasutaw atigu mga ulama na ayata'ajjala fa innahu yajibu ala yakhruja min mina yawm ath-thani. Amay kasutaw na ayabu paman na ikudnya udah muta'ajjil skaniya penambut skaniya din na kailangan atigu mga ulama makalius kaniyan sa mina. Sage ko to ika 10 agu 2. Agi paman na kepakaya kumadeng karo sagi ko to paman na dugawi na kepakaya pasut telo gawi. Tigu wala tigu faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alai wa man ta'akhkhara fala ithma alai. Upama bu aya kakad karo na dugawi na da bang kadusa. Na upama ko aya kakad karo na telo gawi na da bang aro dusa di tigu Allah subhanahu wa ta'ala. Samano to na wayam yang pikir ka na muta'ajjil ka dugawi. Na tigu mga ulama agi ang ko ta ikas 10 abu 2. Si Dhul Hijjah na kailangan din na makaliw ka sa Mina, sagi ko to ada panakasadap walungan. Kagi pungaro raw ta sumudip walungan na kagana pa talugawi ka ro. So paman na umutaajil ka, na di pan sumudip walungan na kailangan din na madaka sa Mina. Sama no to na miya pasadagi ko to hajj tan. Na. Tigo mga ulama upama ko raw tang karwa paman na tunay ni sumudip walungan Maghrib. في منى مختارا وجب عليه مبيت ليالي الثالث عشر naupung karurao tapaman na ika Maghrib na miya paligot rakad na gyud takap mabit kasi ika 10 agu 3 sa Mina. Thumma idza arada yakhruja mimma wajaba alayhi fatawaf alwada na may kung kasuta miya pasadiya sa manuto suhajian agi miya katuwafin daw miya kasay na may kung nakasuta nang bulingan na kudar pa yan apaman yan na magawa din sa Makkah na wajib bagyang kuto kapakatuwapian sa tawaf alwada kauto paman na tawaf pakapangudasan wa yaj'alu akhir ahadi bil baiti tawaf na yakun ang buloy no tawa paman na mulimpusan apong galabakanian apusad niya sa gyang kanana baitullah na gyang kuto akatawaf wa yasqutu hadha tawaf 'anil haid wan nufasa nasu mga baiyaman na niyan na sisikiran na gyang kuto babasa bisitera na gyang kuto paman nan maninifasiran na kanabakiran mi papaliugat agi ang koto katawaf sa tawaf alwada. Wala sa tanwa Allah sama da kana mapia banda paman na kaya sa gugudangan wa gumapia kaya pa magusaya tanu sa giyang kaya ropaan o haja guyang koto umrah. Banda mga pakaisiyo mga pakaisi sa giyang koto ino sa tanu. Alaw dan men pamatan. Ha? Oy. Talbiya nagyang ko to paman na muki cha paman na simbag agyang ko to miyang ngunutang kasi ukabay awala agyang ko to kaya pananawag yan walillahi ala nas hijjul baiti man istata ilay sabila. Ini paliugat akan si ko mga manusia gyud ko to kapag adjiran sa Baitullah si ko mga tawo mga. Ya ko makaroo na yaman na dito ni kaptel biya nga simbag gyud ko to pamanam ya ko makaroo amining gulal pungulalan kagi ko ta kabaya wallahu subhanahu. Oh ay katay ako. Ya Allah nakata labbaik Allahumma labbaik. Allahu alam. Na to na yung mga pakaisiwa pa. O biyang mas oras ay pagbangon. Napakaisyo na kayo.
Ay siya kami alin. Uway. Pakai siya miro. Na sisa yung po masak ya para pasat daw po magumra. Na po makasok pero may na magagulong na sila sa waday sa buta pagitan do niya kung makasok sa ira. Kung po sa siya. Na po niya kasupak po. Uway. Alhamdulillah. Isa pa na kapi apil inutawa tamatos kanian. Uway. Pamana tamato ay plalakaw niyan. Agi pa man so tamato na niga pakapasa diyan magumra na hindi niya nagyang uto ay haram yan. Na tama sa di mo magyang uto ayaw mo taruya kapag haram yan na mao pa kayo nagyang uto pa man na kambubangunan sa walay. Kapag ayaw na pirak yan na pamimili sila dyan yung uto mga utiler na paman na so sila no na miya kapya-pya. Uway pag di nagwalaw mabaloy panamurya tao na si mini pantag sa kabo. Uway. Yun kapi agi ko to atamat to. Kaya so ay prada gusukiran na tama sa di nga makapasad siya kuan. Tunay ni makapasad maghaj. Na dapat takaw mini makaruwa da dul ka dapat. Na paman na makapagiram kad na tama sa mo maging kauto. Na upaman na tamat to ka. Na upama ko miya ka makaruwa dul ka ada kag iso paman na hajj na tigunabiya Shawwal wa dul qaada wa Sharadil Hijjah. Nami kami ako makarwa sa walapan. Nami mitumat to ka na pero to. Dulan ako makadugaro na paman nami kapya-pya. Giya ko to kilala ko sa giya ko to tamat to. Ayun to kibibida niya si ko mga peda paman na nosok. Giya ko to ifrad ang giya ko to agira. So miya kapya-pya to da abo to kapakasusupak. Wai da abo to kapakasusupak. Yuto puni kapya paman na pagkaunot so karo maka miya kapya-pya. Wai miya kapya-pya na in peda karo. Paman yan na di ka di makapalambi-lambi. Wai. Yang ko to inalitan wa kamubangunan sa walay, aw yang ko to atigitan wa yang ko to nikasulian na siyo to gira masaw to makapagihram ka. May ka ay haram ka, napakapakay, napakapakay. Allahu a'lam. Ay siya gan. Pakai siya Dr. Roman. Uway. Ano yan mga pagtagpo paruntar. Na upama siya upama kamilog ka ko. Ano man ito? Mana di ba kayo makatulog tama karuntar? Napamagmakay siya kilala ko na kanong upama. Timbul ka sa ikasapul lagu, 2 lagu telo. Ay, baka ko na timbul na to. Na dito ka pakay. Ay dito ka kapakay kay tinimbul ka dapat mo mas oras wika 10 lagu 2. Lagi dana no sambo yang basta ada mo mas oras yan di ko pa kayo baka. Hindi ka kapay mga sumbayangin. Ay nung tamo maudor ka. Ay. Di ka pa kay. O gayon natin kung mga ulama, maging kapya. Tanong na tanong, may kasumato, di mo magagagaro montar. Sige ko to, ika-10 lagu isa, ika-10 lagu 2, ako ika-10 lagu 3, na ka pa kaya makawit. Ka pa kaya makawit sa mga tutuwa. May da problema, sige ko to, ka pa makawit. Kataya miya ka umagyan kaya imam tano, paman na mababalo. Imam tano sa nga darpa, naguro kami na pakabubulus na miska. Okay, pakabubulus na miska. Kaya suko-suko na nakiguro, at nalambo oras. Na upamagwad na pagkalangkap na kasagi nga mga pagaringan, takabagad na pumanunutulan. Na inis na lagi nga ilang oras sa pulo kami nutos. Why? Ato na ipamikiran ka. Ay sa ka na lagi dubagod na riyagaw. Why? Na namuda sa kuda, no? Punalamat na nakaskado. Alang-ulang ko na mga bangsakan si Udan yung kapakadarin. Miya kapya-pya. Iye pa man na miya kapya-pya ka seminar ang madagalatan. Alhamdulillah ka pa man na miya ka tunay ni miya ka kakaipatan o kagaya pa man na miya ka dagalatan. Miya ka darapa kapag madagal mamuso mga baik. Sa punalamat ang uskano sa dan na pa man na hindi ka no dugutan sa gyan ko to alitan o di ka seminar. Nagupaman na gyan na malalim mo ng tanong Allah sa lagi naman mo punalamatan na kasulang-ulang mo mga bang sa tanong. Si itanwira na yaman na niyan kilay sa giyang kaya live yung kaya kaya papagusitan o lagi so ikapat class tanong why 4th class sa giyang kaya haja ko umrah aday no kapaman na ipagpusta ko buso ay yaman na niyan na mga pakaysa pagasaran yung man balasan tanong Allah subhanahu wa ta'ala sa madagal mapya salam ko skano assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh kataya guru mi imam so microphone na ini pala da Amerika why Paano ka pa na
Paano nga pa napanguyat niya, mga panggalingan ini, kaya po ito ang panguyat na panggalingan. Para sa seminar, nandito. Buwan, daw. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, yun na mati sa una nakasundo itu saya di mana itu di Sumatera. Obama ako sa mga Muslim natarima ako Muslim masuneter dia na magpula sa musuneter yan. Nasigurado ako ano pakalang ito setan. Pakalang ito setan na kaya ibarat yan na mitir. Kenapa aku sama lagi na ako ko sa Abah. Oke na mitir sa kanya yang nutulan. Apa nga kung tapya manutulan na sumpatan tanong tulira na ito. Na wala na nila mo sa Ethiopia na kumpiatan sa pangkapyan niya. Na dinunong pagkalangin sa setan. Ewan na kapagkalangin sa setan. Na puno matabutan na kanaba ko kapag ito agi-agi ito. Nakatya sorry ba't sa utabi ito. Dia binasa. Iku setan na mga buhay. Kapira sa ito na maratas kay mapya. Why? Kami yung mga ito na tingin na kurang lagi sa ito, mas mapiyara ka na yan. Alam bulungan na ng mga pangarihan. Kami ang ito itugin yung oras, kau rin nila bukan na tugna ka na yan. Ako ang pagpapakita. Sabihin mo, sa pamigira, kami ang pagpapakita. Ayaw ko takapumusa. Nawata ako pa, naulawala na ng mga orang. Alaw lang na di kumukumusa. Hindi ba kapsusupa ka? Ino ano to di kumos, naso kami kaya ang ino ka na ibigay ko pagkakaroon sa kamang puli ibigay ko. Okay. Sa nabunawan parang na ayaw ba kapiya-piyasi. Sa kasagi alim na tumusobraw na iwan lang yung salingan. Kaso juga baca atau tabi surat sa Quran at makabibinas sa kano suka pelalawan. Itu ayah kata kami itu memboras. Wah. Benar daya ko niyo kanino kami titi na daw sa mga kata kanya. Titi siya di mana tuh dapat ditirudak. Ina tapi kira ada yang kami kasih kira tidak malu di bodoh kailangan. Nah, dia ko tanya batek na ayat. Kami akan mata suto lagi ini batek na utama kami dinasarkan mga kapalalawan. Tapi kami pikiran na kan nadang na bulong na ayah magpagiro na yung utama ito tablitas. Kita tahu ya mapia. Amiga ako na di ko tuli pa rin na mo. Lumakada ko tuli nga mutula. Di ko tuli pa rin maka dibinasarkan mati wala ang kaya kaplanawan na. When na ebidan yan nasaktan sa Manila, naway mapagkatanong ko kalab na bawal magtapo ng basura. Tinag-yun na. Yun na, bawal magtapo ng basura. Pero yung tabitar wala, maka dibinasarkan so kaplanawan na napapakapalakyan itong wariyo. Subana sabi ang mga Muslim meron kaya. At tiruay wala. Now, di tanong kami na sa akin. Kaya na nakagiyati, makami bisa sa hindi di mulalawan na. O pa ba kung kanina tanong, agad na kantan itong kapalalawan na siguro dua nalong niya kapya sa palakyan na kasusya ko kapag mo nga mukha kumumos. Na oriano kakasya niya na kaulugan na kay Sesa. Na oriano kaulugan sa na kaulugan na kagiginawa. Na oriano kaulugan kagiginawa na pagin terus sa ino to salam sa kawan na salam sa Diyong tasabi nga. Ay siya rin na Peter rin ay mga wala kito mabuhay. Peter ako sabi yan. Amal lang na naman na ngayon salamat. Dito ay kadali na maranong sa dunia. Agi namin siya sabi natin assalamualaikum sa kawanan. Lublaw ta kawanan. Kung na kaya pwede na sa kawanan. Sa kanina yung ano, may nabukan. Pwede na tiyo sa kita niya si Ma'am. Ay di wala ka na ito. Agi na di mo siya na pipikan na ka na ito. Mungkin na nabakor kami sumujo ako ni baba ko sa aba. Kaya kan nandiyan di ka nabag-imam siya natin na assalamualaikum. Mira po, assalamualaikum sa kawanan. Assalamualaikum sa diwa. Ay, piyo tulakan na utati na makaliw tabu. Ay, upulo ito may sukat lang. Kaya tangan pa nung senta sa beauty, kaya pa kadami na kaltan.
Assalamualaikum sa kawalan, assalamualaikum sa 2,000, sa paitao, tamang po sa paitao. O na nila, tiga makatugat ako sa mga tawid ng sini. Sigo posto ka, sumuha na ka sa kawalan. At siwa niya sa ikaw sa tapos, ito na minda pa. Sabi, bebe, sa itang, tinali, kabinga sa kawalan. Why? Kenapa kita iba saya pada semua baik? Win agak pendidikan nak kami lagi lah. Gani mana kita digan bukan pada. Kita sabapa pengentar pada hutan lagi yang gaya derpa. Nah lagi dunia yang dinilaikan dengan apa pakadakan sundangan ini pakadakan. Pakadakan akan ini posto lah. Pia ino to. Nah ino penuto lagi gaya derpa. Nah ya kibu balik mana ranau. Ibu sapa gani natama di mana nama pilih palikiran. Akhirnya para tayo pamikiran napi ang alususin naman na pagawangan yan. Mga tao minyo na hindi mga pagalingan na mga lalo. Kamiran spesial na pagdaan. Hirap man na mapya, kenapa kan kumunto kayo tiri na kayo baka? Ako ba sila ron at hindi imam? Hindi imam, nakukumusin ako na hindi ka taon imam baliyan. Sana ba na yun? At kaya imam Abdul Rahman, di ba di kira na? At kira na di makira na, tukir kayo ba na? At kira na madak na imam Abdul Rahman sih. Ayo, apa sih Adim Abdul Rahman? Ayo terus Abdul Rahman nak orang permasalahan ke kau. Ya umi berdua makasari di bahasa kamu. Nak watak kamu. Wah, gitu sebab. Kenapa kau dipabakan? Dia kadang-kadang Imam si Abdul Rahman. Kayak peninggian temurun ada wangan. Apa dia kan dulu nama Imam Abdul Rahman? Orang permasalahan ke kau. Bahkan dia diuripan. Lalu bahkan dipagi penguripan. Gitu sebab. Alhamdulillah. Ini dia terlalu asing dengan sebulan satu mana di awal di pakan dua ada mana di Cikason. Pokoknya saya lagi gaya dia matan lagi gaya kaisi sanyo tentang pendidik saya ini cuma demonstrasi. Nah, ay pakaran di Ramadan na pagilitan wala ayah isi libritan Ramadan. Nah, sungai pos ibu yang Ramadan katero pemikiran ada miso teman sama dia masuk dan pemikiran narinanya. Munatan, di penuh mau tabang kira kami unatan serta demi aku sapan. Narin mana uta ame ko masuk magpira di mana ayah kapita ame ko miyate ka mapika. Jadi kami uswa kaya tidak kotor man. Jadi sebab munatan Inshallah lagi argyo na kaya sasala ko kung simsira. Ay sa naka ulo na pemerintah ko sa liyo. Tidak sedang simpan di tidak. Oke, memang tadi nggak usah hari. Saya tidak coba saya itu. Bilang dengan saya, kalau di dunia lagi sopir itu. Tadi aku mau apa kerja na ya kayaknya mati natal. Mafia, malu mafia, dia kapia. Saya di gubernur tapi kapia. Insyaallah lagi kalau terus ini tapi pangkat kalau kita dapat ya akhirnya dia nyo masuk aku gubernur na isa imam saya ada lebih na pili dia ako niyo. Sebab dia nasabi na ini kapag may sa Pilipinas. Kaya kanala awid akan. Anya kay itu akhir diunya. Wah, siya butiu na. Ya la apa awid akan atungan ay pamay itu akhir diunya. Ada pun magbeda, ada pun mamutak. Atau di rumah usara, pagbenaw na marang-marang pabatya sa tabarisyan. Di ka di masusukat lagi ang utama mo talagi duma mo to pagari ka kami ka kasi ang dubulan sila di ka pasangan si Bani Bendiga. Why? Kami ang oras saya. Belum pernah din nakapagbangi. Why sumapiaw ko ani sumura mo nakakat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu semua Bilal kan? Sarang yang salina nari. Bukan si tanong duluan tadi.